Igsoon, gusto ka ba og maayo nga resulta sa imong kinabuhi? Gusto ka ba og adunay maayo nga resulta sa imong pamilya? Pabilin ngadto sa Ginoo. Connect ngadto sa Ginoo igsoon. Tungod kay kung mo connect ka sa Ginoo sa kanunay, makabunga gayud ka og maayo. Ug aduna gayoy maayo nga resulta sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Juan 15 versikulo 4. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Igsuon gihulagway kini sama sa usa ka kahoy nga dili gayud makabunga ang usa ka kahoy kung dili kini magpabilin sa iyang punuan. Ingon ana usab ang atong kinabuhi igsuon dinhi sa kalibutan. Kung dili ka mo connect ngadto sa Ginoo, kung dili ka magpabilin ngadto sa Ginoo igsuon, dili ka gayud makabunga. Ug wala gayud kay maayo nga resulta sa imong kinabuhi, ug wala kagayoy maayo nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, ug dili kagayod makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Apan kung mo connect ka ngadto sa Ginoo sa kanunay, kung magpabilin ka kanunay sa Ginoo igsuon, aduna gayud maayo nga resulta sa imong kinabuhi, ug adunay maayo nga resulta sa imong pamilya, ug labaw na gayud nga adunay maayo nga resulta ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Aduna kay maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo, ug makabunga kagayod igsuon kung sa kanunay aduna kay relasyon, aduna kay koneksyon ngadto sa Ginoo. Maong sa kanunay igsuon, ayaw gayud bulag sa Dios. Pakigrelasyon, connect kanunay sa Ginoo aron ikaw adunay kasiguruhan ang imong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.